Luyo sa mga prayer rally nga ginapaygayon sa Davao Region, gisiguro sa Police Regional Office 11 ang seguridad matag dunay magpahigayon niini. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, kini aron matud pa nga masiguro nila nga malinawon ang pagpahigayon sa maong mga aktibidad. Sukad sa pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte, pinasikat sa ICC warrant sa reklamong Crimes Against Humanity sa Gunson ang ilusad nga panagtapok og mga prayer rally sa iyang mga taga-suporta sa laing-laing lugar sa nasod. Sa Davao Region, sumara sa Police Regional Office 11, ilaha matud pang girespeto ang katungod sa katawhan sa freedom of expression basta matud pa malinawon kining himuon. Gisiguro usab daw nila ang seguridad atol sa maong mga aktibidad. Nagpo-provide po kami ng area security sa lahat ng mga rallies na ginaganap whole Davao Region. Sumara sa political analyst, posible ang people power o galing mas mugrabe ang emosyon sa mga supporters ni FPRRD apan iyang giawhag ang katawhan nga dili magpadala sa emosyon. Gumikan kung magkagubot, mamahimo kining rason aron mo deklara ang presidente og martial law. Kung makakita ba tayo ng people power in the near future, tingnan muna natin kung masusustain ba itong ganitong feeling, itong ganitong movement, no? Medyo chill lang muna tayo ngayon, no? I know may init yung ulo ng mga tao, no? Kasi let's not give the president the opportunity to declare martial law. Pag nangyari yon, game over na. Samtang giklaro sa Task Force Davao sa GMA Regional TV nga ang nakitang military tank sa Ecoland sa Davao City, normal lang matud pa. Kabahin lang daw kini sa ilang seguridad, dabi pa nga panahon sa selebrasyon sa Araw ng Davao. Ilang gilimod nga kuno may kalabutan kini sa impormasyon nga i-raid ang balay ni FPRRD, butang nga daan ng gipanghimakak sa Police Regional Office 11. Sara, doon na siya nagkatag sa social media nga ana-ana matud pa sa Davao City si Police Major General Nicolas Torre III aron matud pa i-serve ang search warrant. Ato aning giklaro kang Major General Torre ug ang tubag niya kanato, nope. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.